Ulan. Oy, nindot kayo. Ano? Abuhan ba? Lahi naging abuhan, no? Oo, lagi. Basta bukid. Kamo, di mo ka-relate kay mga dato man mo. Mga rich kid man mo. Ang dito sa Muna akong amigo nga nagpamatuod nga dili tinuod nga ang politician ay amigo sa Comelec mo daog. Nagpamatuod niya kani. Amigo mo gyud ako ni. One heart mo gyud ni karon lang mi nakita. Taga Comelec yun siya. Oh, pildi man. Pildi man, so dili na tinuod nga bato na amigo sa Comelec. Mo daog ha, dili tinuod. Bakak na. Taga kumilik, mudagan, pilde. Finally, mga pila ka minutes to gikan partner sa atong pagtungas? 7 minutes. Pila? 47. Si 47 minutes, 1 hour to? Si 47 minutes. Kasi oras din sa imo. Mga almost 1 hour depon. Yeah. Ha? Battery. Ayos. Hapon. Narang caretaker na itong gwapo si Boss Wingkoy. Wingkoy pangalan. Facebook. Oh, na win ko niya. Oo na akong Facebook. Facebook ni mo, Wingkoy. Laban. Lindaban. Okay. Borag nindot ni mo lugar kang nabulagan ka. Mo ilang ingon. Ay, tarawa lagi. Karang- Tapos musinggit siya kay Saba, musinggit mga buwisit siya. Buisit ka saan? Bulag na tawa kay hinungdan, bati kag naong gamay ra pagagutin. Ano? So technically, kaning area is ano lang talaga, ano bang role lang na ay murag kinaihaw something. So may problema kay kami, hiling maminimis so camping dan so nami mga gamit. Pero sagol glamping na ni dalatag foam. Now, in fairness pod ani nga sakyanan nga akong gigamit now is ang second chair ana og kaning last chair pwede mahimo nga pwede siya ma-flat. So diya po nimo ibutang unya ang foam. So pwede ra pod nga diya ra pod ni matulog. Perfect ra sad. No? So medyo dugay na sa nako ni wala na buhat. Ganahan sa kuan. Medyo di pa na ako makita ang view karon kay kung tanawon ninyo ala gid heaven. Heaven. So kung nakaisakyanan, medyo kailangan medyo ano talaga, medyo 4x4. Kaya medyo labi na preto ulan-ulan, danlog, medyo tunga, stiff kayo. Sa measurement ka ganina sa MUX, nasa mga 12 to 13 degrees. So medyo taas-taas siya. Kaya ni din sa pinakataas po. So medyo ano man, kaya raman. Basta 4-wheel drive. Galing. So it will be a nice night. Bugnaw, cheka-cheka, then maybe akong plano karon is medyo open forum man akong mga anak ng mga teenagers. It's been a long time wa may kasustorya about sa ilang mga life kay lain na po ni nga level pag medyo teenagers na sila. So medyo muna akong gusto buhaton karon. Sa katugnaw kay un ko giatay. Diyan lang. Boss, nakoy problema. Mokok siguro kay Bugnaw. Depende na. Hilam-hilamon para dili mo ko. Bonggan ang pag Mao ba di ay? Yes. Pasay magsumayon na ta. Ato rin pasangilan ng Kabugnaw. Bisag dugay ra nga ni Hukok. Ano man di ay? Ito na, aging naman. Amo sa natural ng pag dugay naman may magkaila di ay. Nagkita na dai mi sa kuan, kibalabag di ay. Tungod sa kadaghan. Pero ako wagit ko. Sa kibalabag di ay Siguro nakita. ko nga makaselfie ko ni sir. Agay. Salamat po sa. Selfie na mo, selfie ang cellphone. Okay. Basta ako mga amigo, mga tsuraan yun. Lagi. Oh, na. Itsuraan basta way abay. What kay ko na man ni diri tapos babae nga nabulagan. Tamin siya nga sir pahag sir di kay nabulagan ko pwede ra sad.
kuan kun bisa gani dili mo ingon nga hatag ka flower kay mo hatag og flower kay ibutang-butang man niya diri sa iyang dalunggan sir magpicture. Kasi kanina naapoy nag-ana diri na. Ala, nilinaw na. Naon na day ha? Uy, nilinaw na. Uy, ni gwapo na. Oh my God. Ala, kalami kayo din, no? Ayan na. Ikaw, nasuman na kaning ako. Sige, maganda dali. Dili man ko gasuman sir. Ba, Bisag lami. taga diri ra ko kay di ko gasumhan. Oh, gwapo kayo. Samot na na rainbow kalit diha. Na yung ingana, no? Oo. Magkalami yan. Tinaw na, clearing. Nawala ng ulan, no? Salamat, magbabaya. Salamat magbabaya. Salamat. Agipani lang gini. Mas may man po ng katog na to. Oo. Kanya Kung akong... gid akong kalipay nga nag-anhi mo diri wa ko nagkuan nga anhi akong gisilpi-silpihan dito sa Kibalabag. Mandi ko, diri kay para ano ba? Kani may aning lugar, muning dapat bisitahon. For example, sa imong mga anak nga busy sa syudad. Perminti. May ni Lagi diri. kay gayunan man pud karon kay wala may office. Correct. So ato na lang gigrab ang kuan opportunity. Ato pisan urti po diri sir. Oh, correct. Mahadlo kay naay mga Dol ang kuan. ang Campo Tipor nga naay bantay sa mga ekwipo sa MM. Na diri ah. So dol rapod. Oo. Tuwara oh, agay Kay kapag. dito. Naay daghang tao diri. Oo. So nice. I love it. I love the wala na nagkahayag na diri sa tubangan, hinahinay. Ayun na, hinahinay na po diri sa tubangan, nagka-clear. Pero na akong katugnaw. Nabasa ko ng ugod. Ang pinagi. Malay, kuha niya dalan no kay murag. Pagagianan siya sa tubig. Oh, beaut. Kalami, ay. Ngani na sila diri hapon na din balik ko dahil usa na overnight. Okay, naunaw naman ko nila nga, nagunaw naman ko sila nga na sila amigo ba nga, wala bitaw kapil. So ilan na realize nga, lahi ra gyud daw ko na itong amigo. So unang nila. I love you. Ella, I love you. Oh, I love you. Lami kayo ang kuano view guys. Yun, sea of clouds baby. Diri na pit. Uy, namay ko ano? Tara. Model. Nasi Cookie. Cookie. Okay ka, Cookie. Alami kay diri oh, agoy kalami. Be careful, Ella. Uy. Maning mga naong sa tulo. Tulo ka pinasagpan. Bahala mo diha basta kay mga Nice. Tanawa lo, sanawa lang tulo lo, nangaon. Oh, napay isa lo, napay kaupat. Sarap. Lami. patakilid. Isa man nagginikanan ani day niya. Oy. Ginukob sa pagnaog galisod. Mga city boy o tama sa pagnaog galisod. Muyaka kay na yun, city girl lagi na. Sa paglakaw. Muram pa pag yun. Uy, gwapo naman day ko andiri. Kusina. Napapicture si Lilia og kuan ani nag-ana sila. Kamuti may pangkamuti dako. Ito na kunit. Kasagot. Agoy, nainit tubig. Okay. Unsa may atong menu for karni ram lang ko na dia. Ani pa rinit. Naanak So ko'y pa na. Seda. sinabaw nga bukog. Okay. Napog ko'y kinilaw. Uy. Magkilaw ta, sir. Ang ako ra gyud maka-offer sa inyo ang akong smile. Pinaka mo diri. Pero gwapo ni. Gwapo ni kanundong sa ulog-lula yan nga kusina. Oh. Dili bali na mag-istorya. Halika diri sa Marika.
Ay, ako rin mga offer sa inyo kaya ang akong smile nga nalipay ko nga naa mo bisag rain, Good. bisag ulan. Oy, nindot kayo. Ano? Abuhan ba? Lahi naging abuhan, no? Oo, lagi. Basta bukid. Kamo, di mo ka-relate kay mga dato man mo. Ah, mga rich kid man mo. Ang dito sa ciudad Wa man na sa US. Muna akong plano sa likod sa balay, kaya anan ako panyero ba, pero katong dili na kahoy, katong PC Perlis ba, no? O gani, Sayang ang luti sa likod. mga bata di na Ano yun lang ako? Kung mamilyonaryo ko tayo, ito rin utrohong bubaon lang ko na to. Panyero sa balay daw na balay yun, tubo ba? Tubo. Pamuyo ba? Oh, tama. Oo, kapitman. Di, kaya nung duman ako sa una pag yun, pag magbula-bula diri panyero, muna itambal sa kagid. Oo, tambal po sa sakit sa tiyan. Ana, mo itrapo-trapo sa kagid. Unsa man ka nga kahoy? Bisag unsa. Mo lang na ipangutana kung unsa na nga kahoy, no? Ha? Basta medyo basa ang kahoy. May pa ang kahoy basa. May pa day. May pang Pilipil. May pangkahoy kay basa. may pangkahoy kay basa. Pero tambal po na ang tinuon ko na sir kay kunay tambal po na mo sakit. Ah, pait na iuling. Pusod, ang pala. So mag-init sa mig tubig kay magtsaa, magkape dayon menu for today istorya daghan. Ano ra? Kompleto, basta nga ni muna ako mga namalit yoga. Panyero, yan. Sa uban nga muna akong amigo nga nagpamatuod nga dili tinuod nga ang politician ay amigo sa Comelec mo daog. Nagpamatuod niya kani amigo magyugyan ako ni one heart magyugyan ni karon lang mi nakita taga Comelec yun siya. Oh, pildi man. Nakadumot ko. Pildi man, so dili na tinuod nga bato na amigo sa Comelec mo daog ha, dili tinuod. Bakak na. Bakak Kaya na. ang taga Kumilik, Mudagan, Pilde. So our recipe for today we have from partner William Asinero. So we have tangigi. So ito dala ni mga bansipos. Eh, pakita ko ba? Bulinaw. So ito buli yung kilawon gyapon. Kilaw. Kilawon. Prito. Chicharo, grabe po nga chicharo. Okay, napaw. Gana ko kay ulan-ulan. Muna akong ganyan drink, kabugnaw. Sa green coat, di pa butan. Gipabuthan ni nga rin ko. Ngano nagpilit-pilit man na. Ugay ka, ugay. Oo, klaro kayo. Pangutan na kinsi tagya sa raincoat. Ay, si Moto na to kung bag Clorox. Di man. Pumot man. So, pakitang gilas miyan ni karon. Kuha man ni nga ng Master Chef Dirty Kitchen Edition. So, what's our menu for today? Kinilaus, laukini, Laukini. laukini, Sabaw ni. sabaw ni, laukini. O, na po. Chicharini. Ano na may bulinaw? Pamahaw na ugma itlugan. Ah, okay sab. Palamiing, aron ati lawi. Lugaya sa bubukalan ni oy. Bugnaw kay panahon diri god. Gitimplahan naman lagi dito na. Kaon na gid ni dito. Hugasan na, hugasan. Ah, ugasan lang din. Ano, hugaw din na? Hugasan suka. Mga Kung yung nahugasan nga, hugaw din na, kay hugasan. Dahil isa ka suka diri. Ting video, mo ni nakalami basta vlogger, kaya sumasumangil sa video ba? Di kay sugo. So, man nga chicharon. Baboy. Di po ni ka na, baboy yun eh. Pareho sa una ba? Nabuhay sa taga-bukid, taga-kalasan. Di ako maglisog ko kay sa New York man ko nidako. Nang mag-practice Ngano? kita, sir. Ngano mo katawa mo sila? Wala pa din sa kunaw. Mag-practice kita, sir, sa binukid. Sa kinabuhi sa Mao galing kay lumad. kay sa States man ko nidako sa New York. So, it's so difficult. Sa stage ka na nidako sa stage sa plaza. Lagi nang abuhan. Ay, lagi nga buhay ka sa... Tapos lami kayo ang kaning tingog sa ulan sa sin ba? Kaysa sa siyudad kay Alacoba naman, di na madungog. Di na madungod. Tapos ang lawa-lawa dayon, ang arawan, di ka manguwa eh. Taon na diya, gapang kunwa na yung taga-kahoy, kaya diya na sa taga-balay. Taga-balay ni ko, ang tama, sakto. Nakapamainit na me. Ulan pagyapon da. Bata din. So, usa sa kuha na ning isang sakyanan is pwede ni siya ma-flat para itong foam. Try natin. Let's try this. Panggawas na itong foam, i-try itong flat diya kung pwede bagid siya. Sige, batang sa nida tanan. Basti. Namisa. Yeah, gamit lagi na ito, diba eh.
Napay sa kalamisa. Oh, napagid oh, para sa salog. Padili mo ma. Okay. One more foam. Sa maning nga nagdala naman tayo. I love this one weather. So hawa na. So pistingan na to ron. Yung. So foam. Give me the foam. Give me the foam. You want guys to be here? O diba nalaparuhan ng kamera? So yan, pa-foam. Oh, pwede. Nice. Oh, nice. Oh. Yun. So, wala na. So spacious. Look. Oh. Ready. Oh. Pwede na siya matulgan din dia. Oh. Pwede. Okay. So perfect. So dia paduol gamay. Oh. Oh yes. Love it. Help me. There. Si William ba? Di mo maigo dyan tuloy. Maigo na sila. Okay ra, nice no? I don't want to be in the middle. Next recipe. So next recipe paniro. Paksiw. Paksiw.